Kapiki sa lugar ug seguridad sa mga tumatanaw sa pagpahigayon niya sa reenactment sa kadaugan sa Mactan ang gimugatan karon sa Lapu-Lapu City Police Office. Direktor atol sa pagpahigayon sa walkthrough si Luan Mirondina sa report. Alas 7 ganihang buntag, mipahigayon og walkthrough sa Mactan Shrine ang Lapu-Lapu City Police Office Director uban ang pangu sa Tourism Office ug ang mga organizers. Gilaumang moabot sa 35,000 ka mga tawo ang musaksi sa reenactment sa kadaugan sa Mactan karong Abril 27 busa gisusi sa Lapu-Lapu City Director ang dapit nga pahigayunan. Of course, kung daghan gud ang mga tao nya gamay rang space nga imong gibutang na-risk sa stampede. So kaduha kung i-adjust nato forward nato nga dili naman maka-obstruct sa kuan movement sa magpi-perform, daghan ang malipay kay daghan ang makaduol dito, daghan ma-accommodate kay ang area naka-fence. So there will be checking up the baggages and the persons that will enter the reenactment site. Hinuon na pangitaan og paagi sa mga organizers kung unsaon pagpahimutang sa pipila ka mga booth aron mas mulapad ang agianan, lakip na ang dapit diin ipahimutang ang mga tumatanaw. Ganiha ma'am, amo nang gi-review and amo nang gipasibugan gamay ang kuan ang angay sa presentation on April 27 at 8 o'clock onwards na tambong og daghan na tawo. So giusab namo ang position ganiha for that occasion. Human gi-renovate ang Mactan Shrine sa yuning buwana, gibaylo ang nahimutangan sa monumento sa nasudnong bayani nga si Lapu-Lapu ug sa flagpole subay sa mando sa National Historical Commission. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.